Ma'am Zinaida, salamat sa imong gihatag nga daw nga sabon og lotion, then chocolate nga. Kung sinunjud ta nanig kalit ba kay perting dako man ani. Mas dako pas nawong nimo. Dako pa sa kuno mo wala. Salamat kaayo, ma'am. Sigarang kapuja niya guys kay nanguwag. Kudog yapon sa ate. Sura dyan ang kapinangga ni Crystal na si Jack kay marami na ihatid lagi sa kada adlaw dani sa kasada. Subutan siya gano'n si Dante guys. Ito na ka. Mamay nak! Kalo ka di! Dali na ba kayo na dali ka na sa anin ito? Dali na! Paspas kay... Paspas ba? Diya guys, kay arang sa duha pa man. Labong kuan pa bitaw ka ng landong pa. So magkuan ko dari guys, mag guna kay haning tamnan danig mga upo ug kuan guys, upo ampalaya og katong ampalaya nga bitin. Kay sayang po ning juta dari guys kanang wa pa nila gamita kay niyon sa una gamiton ko nung manawa ko nagtanom. So dani ko nagtanom og mga gulayan sa una guys, manang magtanom pug usubrong kay namuwa pa gamita ang juta. Asa naman sang gabiton kay sayang po nang adlaw ba nga natay mautan. So mga libre tag utan kay nang mahala ka jug utanon ron. Diya guys si Crystal, kada adlaw pa na siya matug eskwelahan kay mag-practice lagi sila kanta kay palagi na graduation ni siya karong 14. Diya lara relax ra jud ko dari guys mag garden kay naghuman po dani na guys ug init na ni. Ato na pugos pikas kay daghan ka jud kog buhaton dito sang amo. Kaya agang amo day guys kanang 28 pa day siya mo abot. Diya guys kinahanglan jud ko mangumbati kay makatanom lagi tag utanon. Diya ningi lagi sila mag-relax ra kuno ko kay graduation lagi sang anak. Kanang magpa-relax sila ko aron gwapa lagi kuno pug ko nag-graduation nagubang mga nanay guys nagpariban na pagwapa na nag-relax na pero ako di ko kinahanglan mag-relax. Okay ra ko. Diya guys, diya si Nicole, maadyo man siya kaya magtabang-tabang man din sa mga trabaho dari, mani magluto, usahay, mani mag asikaso ni Crystal. Diya guys, diya gidauban, kaya ang ginagdaubi, kaya arong wa lagi po ni mga lamok. Diya di pa man na dapat na musiga, kay wa lagi ka na sige lagi uwan dari guys, diya naamur, nagdagam na paglangit, pasig muuwan na po ni ron. Guys, na namin nahinluan ni muna mga nahinluan ni gapo ni Papaydi. So na lang yung mga manok lagi. Diya si Nicole kay nagdaob na ito ni kalit na pag-uwan. Madadyon-dadyon og daob kay kalit na mag-uwan. Hoy, sige uwan among kalibutan pero namin pag-uwan guys kay bugnaw panahon. Diya guys, na ako dari sang amo kay des niyang adlaw dari man ko maghapon sa balik po ko karon kay init na po dito sang bunglayan na dito sa amahang likod. So ano yung ipang balhin guys kani sige para plindad to. Diya kani po guys ako na sang hinluan guys kay na ito man yung kaang. Diya kaning rubber plant hani sud dito sa sud. Diya halangin yung ipag-usubtanan guys kay malagi na maabot na kang amo. Radyon hang kabisi dari guys kay nakakaadyo mga sagbot. So kayang-kaya rin ni guys mamundit ra mo sa mga sagbot tani kung sa mga tapat balhinon pud. Tanta guys ay namo koy nga kanang ukra gikan sa buhol guys na. Diya lugbati. Sila may kay jo ikaon og utan. Natuni atong lugbati og ukra. Okay, busy jud ko rong adlaw ron guys kay nagkuan ko. Nagbaho dito pikas, kami daghan ka jud kong gibuhat kay lagi na guys kanang daghan ka jud nga gipang-repair ng mga kuan.
So gani kaya. So gani hara gani giharos ni Nicole ning kamunggay mo na sag na. So igura na to na sa bukawan guys kay mawa na po na silang vitamin suguan. So sige yan og bukaw man ang asang bukaw ra guys ato na sang kuhaon kay. So yan na siya sakto na siya bukaw karjut. Diyan na luto na diyan gibutangan ni siya og ng gabi. Diyan naman ko'y kamuti guys. Ako lang pong iapilaghang kamuti na. So manihang panihapon. So utan ra din ang panihapon guys na. Diyan parisan og buwad. Kami na sa parisan og buwad. So manihapon na tadali na nak. So diyan na guys. Alam mong giparis ka ng kuan. Tawag nito suriso. Kanimo ni suriso nga buwad guys diri sa Cebu. Diyan paborito ni Crystal kay sap-sap man ah. A few moments later. Yung buntag, agahang bumbil guys makalipay kay bago pa malasan ng gitan ng na namuwak na. Ja daghan pud kadto sa kuan, agahang gibubo lagi dana guys kuan ra kanang butangan na og bitsin. So tinuod ay jud ang bitsin guys makabuwak di jud siya. So og bitsin harang nang ibutang dari sa gilid dana. Das gilid ra sa ibutang ja mubuan ni mo tubig. Ja kani pud bitsin ra pud ni. Nang bitsin day pud siya guys kanang makadaghan day pud sa bunga. Ay bunga makadaghan og dahon. Kina kuan man siya duha ka kuan hang gitugsok-tugsok na ba. Daghan ka sa dahon ba. Ja kani gahang duwaw na luy ang duwaw daghan ka sa og buwak. Lipay pud ko guys kay agahang sili nga hang kay mahilig lagi sa papaidig siling hang na. Daghan na siya bunga na. Daghan ka sa bunga na nga na siling hang mani. Ja kari pud guys na harang na sang gi na may ning apil dari nga kuan. Asara jud sa kapunuan guys daghan ka sa dahon kay halagi sa gibubuan og kuan kanang tawag ito as bitsin. Na kani pud siya oh. Yang dali ara sus nakakita man mo dias nga guys nga harang nagitugsok nga mga ingani ran sa porma na nga na karon managhan na sa dahon. Kung kanisa guys mo ni ang pinakauna jud nga gitanom. Kani siya. Daghan na sa dahon oh. Di ba na sang gipicturean des ni agi aw hawon jud ipakita ninyo nga. Kuan ba na siya murag sa pakaingana. So makalipay guys kay na mamunga ni atong mga ipangtanom malipay jud ka. Ja agdari daghan mga kadto kog ipangtugsok. Kani siya na bago pa rin na siya itugsok. Daghan na siya mga gagmay nga kuan oh. Kani Mr. and Mrs. ni siya guys ang gitanom Mr. and Mrs. Diyan na, sara la sa ingani, sa porma guys, sara ka ingani, bansa, banaghan na siya mga sanga. Paredani o sara ka buhok na siya dyan, daghan na ka mga sanga. Diyan, dali ara dyan ka mga buhi. Kana siya guys, sara man na ipangbalhin og nanakoy kaang. Diyan ka na, kulay yelo na. So nakita na sa dito sa kuan, kanang garden ni Alejandra. Salamat na ikadyo ko ni Ma'am Jean, nakasuray dyan ko na dito. Ja daghan pa lang ta may suruyan guys kay kuan sa malagi na hapit din na aksidente lagi dadto kay agamong gisakjan nga ba na wad ano kuan brick tung tayma manang wa mi nakaadto og Temple of Aliyah og kuan ang among last nga naadtuan si Raw. Ja guys na katulaging ganahan mo palit lagi dani na namunga na masurtihan jud mo palit mo na di kay nanay bunga. Kang Ma'am Ingrid siguro ning bunga na putong ijaha. Daghan na kadto sa guys na munga na dahil sa di adari di oh. Oh dia daghan kadto sa bunga na. So namunga na siya bisag napas siya sa kanang gamay nga kuan. Yan sa mga bunga. So kato mga nay magpa-deliver uno sa buluon bawa man message na ho. Just shout out di ko sa ang kay Surya Gabi from Davao. Si Nanang TC, salamat abid followers ko siya sa mga vlog lagi ko no. Ja. Kuan nga lang wag dito siya na magpaad na kayo. Ganahan ni siya mag-check kami.
Ito guys, kanang ganahan din sa matuog buhol. Diyan kay naman ko dari sa Cebu. Ma'am, ay kuan, nanang TC na ako dari sa Cebu. Diyan guys, aral ni kong kabisi diha. Kaya nakadyo ko gipang kuan dadtong tanom. Diyan, mubalik pa po ko karon kay napakoy gibidaan dadto pa na mahuman. So, sorry sa po ko dari sa kuan guys. Kay dari, haman nagipamutlan ng lubi diha. Kay sobra na po sa kuan. Diyan na guys, kanang dakit. Diyan siya gibuhi. Kay harong malandong dari ba kay araman jud kainit dari og tay init. Jag banda pud nga gihatag ni manang hili na pud si jang na tanem aw na bangan na bari Kay nangakuan man sa guys pag biyahe na balik man ang kuan ani luoy laman kaadto. Ngana na sang gipang buangan na gipang bangan na. Jawa man na mag-adto ng atuhang banda guys kay kuan kanang niyagi lagi ka ng init. Manawa siya kaadyo na tambok. Salamat si kaadyo kay natanong na po ahang sa ngana ni nakalimot ko. Basta mahal kaadyo na siyang tanong kanipod barigiti ni siya na lahi po ni siya ngani kay karay mo pataas man dyan. Kanahang ingana guys na nag-100 na mga ingana na mga ingani kay aginahan buda ni guys ug kani maori siya dari guys dia. Mao na inahan dadto sa kuan. Diya ang teknik na guys sama na sang putol-putulon nga na. Basta na siya ugat dari, ana sang putlon dari nya kaning tulo pwede na mahimong tulo ka sa kay mo sturok ra man ang imuhang kuanon. So mora na inahan. Gihatag ni Ati Daday, salamat Ati Daday. Diya kani mo pud inahan sa 3 colors. Kanang harapon na siyang putdon lagi na. Humutaas na po na harapon ng putdon. Kay, mara na yung teknik para mo daghan atong tanom ba. Diyan harapon mong ipakita guys. Kay, kuhan kay matutaron sa dagat. Diyan mo lagi guys, nanaghan na lagi gahang mga ngani. Kani, musaha na po niya, na po niya pamalinin-balhinin. Kay, kani, na po yung ngani sa Ati Daday dadto. Kani, dito manis buhon na ipangadyo ni nanay. Dada po nagdaan na po gusto bingari kay gahang ngani guys gipalit naman. So nagdaan na po ko kang nanaylita na. Jagahang 3 colors guys sa 2, 3, 4, 5. So kani siya may kinauna na giputod ba. Dako na siya. So tara guys kay among pakiton sa dagat ug unsa ni nahitabo dito sa dagat kayo kung nakangadto. Ang dagat guys, grabing kalat dari na squatter kazo guys sa mungkuan niya. Nawarang nagbaan na din kazo na pero naagi hapoy mga bata na nang ngaon. Mga bata nga. Diyan guys kanang parang nagguba lagi ni basta kuha nagdagat bitaw guys kanang dako. Kaya dako og bawod. Kaya pag abot na dari guys, kaya man kada og bawod man na nangaguba. Kay dana ra ba minimum ingred ng butag lamisa. Kaya una ko ibisita guys, dari mo ko magbutag lamisa, dyan na ay nga taban man yung mga dagkajong kahoy. Diyan shout out de ko sa ahong chat gabi si Nanang PC, nanang kuno iyang ipatawag kay ito naman yung edad guys. Taga Davao. Shout out ko sa taga Davao. So salamat, thank you for watching.